Pila ka dekada ang milabay, nagpabiling buhi gyapon ang tinuhuan sa mga katigulangan. Ang palina matag muuli sa balay gikan sa sementeryo. Nagsilbi sab kining panginabuhian alang sa uban panahon sa undas, sama na lamang ni Tatay Pablito sa General Santos City. Ano ang report ni Jess Tony Humamil? Bisan sa paglabay sa panahon, nagpabiling buhi ang tinuuhan sa mga katigulangan nga mao ang palina matagikan sa sementeryo. Gani dinhi sa Antonio at Sharon Memorial Park sa Barangay Uhaw, General Santos City. Among naila-ila si Tatay Pablito nga nagahanyag og paaso o palina sa mga miduaw sa sementeryo. Nagtuo si Tatay Pablito nga pinaagi sa paglakang sa aso, makaabog kini sa malas. Namana matud pa kini niya sa iyang mga ginikanan sukad kaniadtong bata pa siya. Nagsunod naman punta sa ato mga ginikanan sa una kay nani mga man ilang kuan yun. Wala, kinuhaan naman sa mga kuan yun na mga palina. Palina pagkikag sementeryo. Oo, di sementeryo, mangita magig aso ang tao. Gamit kining uling og pipila ka dahon sa kahoy, nagsindi kining 50 anyos kapin nga si Tatay Pablito aron makahimo og paaso alang sa mga bibisita sa sementeryo nga iyang gibutngan og kamangyan nga matud pa epektibong pangpaabog sa daotang espiritu. Ang kaning kamanyan, mo din una sa mga murag pang-abog sa mga kuan ba? Spirit, bad spirit. Kana mga utan mga espiritu na kay nay magbaho. Nagsilbi na sab nga panginabuhian ni Tatay Pablito ang palina matagkalag-kalag. Sumalat niya, usahay dunay nagahatag og 5 pesos. Nagaagad rasab siya kung pila lang ang ihatag sa mga mulakang sa iyang paaso. Sa Tagum City, dunay say mga nagatuman gihapon sa palina. Kini sa pagtuo nga di musunod ang kalag sa ilang pagbiya sa sementeryo human may bisita sa minatay. Kauban si Bong Vicencio ug Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.